Manaad pag-abot sa meeting. Pero pag-abot sa celebration, may kalimot sa saad. O niya, mautoy mahimong ground para mo biya sa simbahan. Nga siya may nagsaad. Siya po'y nagpakya siya saad. Kanya ang nahimong rason sa iyang pagbiya sa simbahan. Kaya wa siya katuman sa iyang saad. Pagkalinghod nga klase nga pagtuo. Walang kakadala sa imong gisaad. Di na ka mo simba. Ya dito ka tugpas may kasimbahan. Ya pag-abot sa panahon nga manaad ka dito Ya mapakyas mo kang ngitan pag lain simbahan. Ya mahimo kang libuter ani. Kabalo mo langaw. Ngun nila kadang langaw nga pulag lubot. Sige daw nag-ambak-ambak. Sige daw balhin og tugpahanan. Ayaw sundo ka na. Man ako na ay mag-commit sa inyo karon Sunday na mao ninyo dalahon. Kung mapakyas ka man, antay mahimo ana. Kaya dagan mga sirkumstansya. Alang nga ihawon ka. May para lang yun makahatag ka. Kung saan po, nagsaan si Rizami o iman o litson. O niya, mapakyas siya. Di na ito sila litsonon. Saan na ito kay may mga sirkumstansya. Kaya kung nanaan sila karon kay abundansya. Di pag-abutan ng dol-dol na kay nagpait na. Alangan ipalit niya daan ng litson atong abundansya pa siya. Mapanos. Madaot. O, di ba? Ano na siya? Dili unta nga mahimong ground na ikaw mo talikod, na ikaw mo biya, na ikaw mo mabugdaw kay wa ka nakatuman sa imong saan. O kon, nasayran po nimo nga mauna imong kaluyahon, nga maluya ka, kundi katuman sa imong saan, di tumanon nimo imong saan. Kay kabalo man ka mo man na imong kaluyahon.